Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa ninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog ning santos nga misa. Ikaw ang nagpadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga mga gahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa dili ikag-asoy nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose nga bana ni Maria nga inahan sa imong anak. Itugot nga matabangan unta kami, pinaagi sa iyang mga pangaliya diha sa langit, ug makapahimulos sa iyang panalipod dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Ayaw itugot, nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatanon. Hinunua, himua ang imong kaugalingon, nga panag-ingnan sa mga magtotoo, sa imong pagpanulti, sa batasan, sa gugma, sa pagtuo, ug sa kaputli. Hangtod nga muanha ako diha. Pagkugi pagbasa sa kasulatan, atubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali ug pagpanudlo, gamita ang espirituhanong gasa nga anaa kanimo nga nadawat nimo. Sa dihang nanulti ang mga propeta ug ang mga kadagkuan sa iglesia, nagpandong kanimo sa ilang mga kamot, ug buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayud aron makita sa tanan ang iyang pag-uswag. Bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo, ug buhata kini kanunay kiniining paagiha muluas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Ang mga buhat sa iyang mga kamot, matinud-anon ug matarong, dili kaduha-duhaan hangtod sa kahangturan, gibuhat diha sa kamatuoran ug kaangayan. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Nagpadala siyag kaluwasan ngadto sa iyang lungsod, iyang gidasunan ang iyang kasabutan sa hangturan, balaan ug katahan ang iyang ngalan. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo, mao ang sinugdanan sa kinaadman, mapuungaron ang tanan, nga nagsabay niini sa ilang kinabuhi. Ang iyang kadayiganan nagalungtad, hangtod sa kahangturan. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Mana usab kanimo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo.
May usa ka Pariseo nga midapit kang Jesus sa pagpangaon, busa miadto si Jesus sa balay sa Pariseo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babae nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon didto sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyon ni Jesus dapit sa tiilan, mihilak siya ug nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus. Unya gipahiran niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Jesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, kung kining tawhana tinuod pa nga propeta, makailaunta siya kung kinsa kining babae nga mihikap kaniya ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Apan miingon si Jesus kaniya, Simon, aduna ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultihi ako. May duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta. Miingon si Jesus, ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang ang ilang utang. Karon, kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila? Sa akong huna-huna, mitubag si Simon, katong dakog utang. Husto ang imong tubag. Matod ni Jesus, unya milingi siya sa babay ug miingon kang Simon, nakita mo ba kining babay? Miani ako sa imong puloy-anan ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha ug gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako. Apan nagpunay siya halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo suig lana ang akong ulo. Apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Busa sultihan ko ikaw, nga ang dakong gugma nga iyang gipakita, nagmatuod, nga gipasaylo na ang daghan niyang mga sala. Kinsa katong gipasaylo sa diyutayng mga sala, magpakita og diyutay lamang nga paghigugma. Unya giingnan ni Jesus ang babay, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga didto sa kan-anan miingon sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylog mga sala? Apan miingon si Jesus sa babay, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli nga malinawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, sa atong unang basahon, kita gipahimangnuan ni San Pablo, nga dili nato itugot nga malangan kita sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa atong pagkabatan-on o tungod sa atong kahimtang. Kay panagsamanggod na akitay mentalidad na mga lagad lang ko sa Dios kung dili ko busy, kung aduna ko'y mga panahon, dira ko muhatag sa ako ang pagpangalagad sa Ginoo. Banto gani kadaghanan mga lagad sa Dios, kung kanusa ni retire na, o ang uban kung kanusa nasakit na dili na maayog panglawas. Katong batanon pa sila, panagsa, kay kun busy daw kanuhay sila sa ilang kinabuhi. Nakalimot sila na kabahin sa ato ang kinabuhi is to serve God. Na pagpangalagad sa Ginoo. Dili man jud necessary na mag-apil-apil kita mga apostolado. What I'm talking about is to put God in our lives. Ang atong pagpangalagad sa Dios, pinaagi sa atong pagpangalagad sa uban. Yes, plus factor ka ng mga lagad kita diha sa atong apostolado sa simbahan. Pero ang dakong pangutana, ang atong apostolado ba nagpalambo sa atong kinabuhi isip mga sumusunod ni Jesus? Busa giingnan kita ni San Pablo
nga mahimong ehemplo sa uban, pinaagi sa atong mga pulong, binuhatan, gugma, pagtuo, o kaputli sa kinabuhi. Giawhag kita nga gamiton og palambuon ang gasa, nga gihatag sa Ginoo, ug magpadayon sa pagtuon, ug pag-alagad uban sa pagkamapaulibon. Ug diha sa atong ebanghelyo mga igsuon, atong nabdungog nga may usa ka babay, nga usa ka iladong makasasala, nga miduol kang Hesus, uban sa kasing-kasing nga puno sa paghinulsol. Misablig siya sa luha sa mga tiil ni Hesus. Gipahira niya og buhok, og pahumot sa lana. Samtang ang mga tao, usa kang Pariseo, nakapangutana kung authentic ba ang pagkapropeta ni Jesus. Kay nganong gitugot man niya na usa ka makasasalang babae, maglimpyo o magbuhat ni ini kaniya. Kay sa kultura sa mga Hudiyo, kung well-known na makasasala, mugunit kanimo, ikaw usab mahimog makasasala o mahimog hugaw. Apan si Jesus nakakita sa kasing-kasing sa babae, nga tinuod gayod naghinulsol ug nagtuo. Busa giingon niya sa babae, ang imong pagtuo maoy nakaluwas kanimo. Lakaw nga malinawon. Busa mga igsuon, aduna kitay upat ka puntos nga atong pwede pamalandungan karon. Una sa tanan, ang pagdawat ug paghinulsol sa sala. Kay sama sa babay, kinahanglan ato ang dawaton ang atong mga sala. Ug ato kining ihalad sa Dios. Dili nato itago o ikalimot, kundili ipailalom sa iyang kaluoy, aron kita mapasaylo ug mausab. Kahinumdum ko ang anhing Santo Papa Pope Francis, katong first Lenten season sa iyang pagka-Santo Papa, aduna siya pang maulong niya nag-ingon na ang Ginoo kanunay magpasaylo kanato. God is always merciful, but it is man who is not asking God's mercy. Kaya ang tao dili gusto mangayog kapasayloan sa Ginoo. Because how can God forgive us kung kita mismo dili mo duol kaniya? Ilabi na pinaagi sa pagpangumpisal sa atong mga sala. O kaduha, ang gugma sa Dios nga mas labaw pa kaysa sa sala. Kaya ang Ginoo nagtanaw dili lang sa atong mga sala, kundili sa atong kasing-kasing nga andam maghinulsol, andam mo dawat sa iyang grasya. Kay what is the sin of the Holy Spirit? Nakadungog na kita ni ini. Gani ang uban maghuna-huna, unsa man gyud ang sala sa Espiritu Santo. Kay nasayod kita na walay sala na dili pwede mapasaylo sa Dios. The sin of the Holy Spirit is the sin against hope. It's the sin of pride. Na dili kita malaumon, dili kita masaligon sa kapasayloan o kaluoy sa Dios. When we don't ask for forgiveness. As I have said, there is no sin that God cannot forgive. Apan, how can God forgive us? Kung kita mismo, dili pod andam mangayog kapasayloan kaniya. O katulo, giawag kita ni San Pablo, nga dili pasagdan ang gasa nga gihatag sa Dios, kundili gamiton kini sa pagpakaylap sa iyang gingharian, pinaagi sa pagtuon, pagpanudlo, ug pagpakita sa maayong panag-ingnan. Ug ang upang-upat ug ang katapusan, ang pag-ayo sa relasyon sa Dios ug sa atong isig katawo. Ang tinuod nga paghinulsol nagdala usab sa pag-ayo sa atong relasyon sa uban. Ang pagpasaylo nga atong nadawat gikan sa Ginoo, kinahanglan makita sa atong pagpasaylo sa uban. Busa atong ablihon ang atong kasing-kasing diha sa kaluoy ug gugma sa Ginoo. O
o hinaot paud unta nga ato kining mapaambit sa atong isig katawo. Dawaton nato ang iyang pasaylo o gitugot nga kini muusab sa atong kinabuhi. Sama sa babay sa ebanghelyo, magpasalamat kita pinaagi sa pagpakita og mas dako nga gugma sa Dios ug sa atong isig kaingon. Kay kahinumdum ko usa sa among facilitator katuna ako sa Tagaytay, I remember niingon siya na God did not call us to be perfect. Wala kita gitawag sa Dios na himog perpekto. But God calls us to progress. Ang tawag sa Ginoo kanato na mulambo kita, mamunga kita sa atong kinabuhi. He's not expecting us to be perfect, but to be progressive in our life, to be fruitful in our life, that hopefully, that we can live the gospel of Jesus. Hinaot paunta. Sa atong pagtugyan sa pagsalig sa Dios Amahan, nga nagpakitag mahigugmaong kaluoy sa iyang pag-ayo sa mga makasasala, himuunta ang atong pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo, nga ang mga nangulo sa simbahan, magapadayon sa buluhaton ni Jesus sa pagpasaylo sa mga sala, ug sa pagpasiguli sa naguba nga mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mapasayloong diwa, mudala sa mga tawo nga nagkabangi ngadto sa malinawong pagsabot-sabot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mahimo kitang malumo og matinabangon sa atong paghisgot, mahitungod sa uban, ug dili mudaot nimo sa likway sa uban, tungod sa ilang pagpakasala ug mga kakulangon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga kadtong nagmasakiton ug kadtong nag-alima kanila, makasinati sa makaayo nga presensya sa Ginoo, pinaagi sa usa ka maamumahon nga katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ngagkadtong milabay na ning kinabuhi, mapasaylo ni Jesus ang atong manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Labing maluluyon nga Amahan, ang among mga pag-ampo midangat diha kanimo sa ngalan sa imong anak, nga nahigugma kanamo ug nagpasakit sa iyang kaugalingon alang kanamo. Siya nga mao ang mapasayloong manluluwas nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Sa
Mga igsoon, pag-ampo ka mo aron ako yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan mga gahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Santos nga mahan nga muyo kami sa among paghalad sa gasa o sa pagdayeg, nga among paghalag at katabangan unta kami sa mga pag-ampo ni San Jose, nga imong gihatag nga halili sa amahan, diha sa iyang amahan nung pagbantay sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug mga gahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angay mga pagdayeg, maghimaya, magpasidungog, ug magsaulog kanimo sa adlaw ni San Jose, kay siya ang tao nga matarong, nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon, nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay, aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak, nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug ipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santos gyud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-ang, kay kini mao nga kun lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma.
uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naom. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan na tayo kami sa kalinaw ni ining panahon na, ang tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaum. Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, Maanaw sab kanimo. ipakita ta ang timaan sa tong panag-igsunay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in holy communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Mag-ampo kita. Human kami madasig Ginoo nining makapabuhing sakramento, magpuyo unta kami alang kanimo diha sa katarong ug kasantos tungod sa panag-ingnan nga pangama ni San Jose nga nag-alagad aron matuman ang imong dakong mga misteryo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod. Mayong buntag ka natong tanan. Pahibalo. Schedule o assignment sa mopahigayon sa Hot Meals on Wheels. Setyembre 23, Martes, ang Area 4. Setyembre 25, Huwebes, ang Area 5. Setyembre 20, Sabado, ang Divine Mercy Apostolate. Ang Confraternity of St. Joseph nagapadayon sa pagdawat og mga sponsors para sa Hot Meals on Wheels. Duula lang ang inyong ako o diretso lang kamo sa opisina aron mahatagan kamo og schedules. Daghang salamat sa inyong pagkamanggihatagon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ng santos nga misa, lakaw kamogdad ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Gihangyo nako ang mga deboto ni San Jose, palihog duol alang sa panalangin. Mag-ampo kita, Dios sa mong amahan ug magbubuhat, gihatagan mo kamig mga gasa o mga talento alang sa imong himaya. Hatagi, giampo namo pinaagi sa pangamuyo ni San Jose nga panalanginan mo ang buhat sa among mga kamot. Nagaampo usab kami nga gabayan mo ang tanang mga bana, unta mapanalipdan ug mahaltaga nila sa ilang panginahanglan, ang ilang mga pamilya, hinaot nga ang panag-ingnan ni San Jose, mapaubusanon ug masunurong magpakita sa ilang kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.